Yun sa ko ang paglakaw sa imong dalan. Makasubo mo yun. Parihabang sa sistema ni Tingas. Ingon ni Michael nga, nag-ampo siya. Ingon diri nga, hubag, yun sana ko ang paglakaw sa imong dalan sa pagkamatinumanon. Gisugo ni Hiuba si Ezekias, si Isaias, nga anak ni Amos gingnan atuan to si Ezekias, kay nadunggan ko ang iyang pag-ampo. Ignacia nga dugangan ko og napuno og 5 ka adlaw sa ato pa 15 napuno og 5 ka tuig 15 anyos ang gidugang. Nganong magkailak ta mag-exonan kay ako po gikas sa hospital. Ingon pa ni Dr. Zong, may gani rin kay mata ka kay kanang di ay kanabitang mamatay nga natulog dili na nga giatake kana daw tungod sa kuan kini niyang pagsitawag ani niya te nga giatake sa kuan ba pancreas dili nga giurom unya di ay og matulog na peligro kapit timang sakita may kay ang wali rin may naka libre kay ugwa pa ang wali kadlawon god mamata na ko sa maganina wali naman nato sa different nga kuan nay alas 6 mata ko kay schedule man kadlawon pamation man ako ang kontra kay tubagon karon di kaon ko kuan sa sakit man akong tiyan adto ko sa CR kay basin og gana bang panuhot ba unsa may akong nakaon nga sakit man dito ko pag adto na ko dito di man ko kalibang patay nadugay ni hugot ako pamati hugot kay di ay gallbladder ba pag abot dito patod ko langan mapod kay abay nilag maayo kag giagwantar man ko kuan ko bisa kuan hospital kay ang ako ba unsay ibuhaton oxygen kay ato magitan-aw nga si master og nay milagro usay ang milagro ihatag sa hospital sama ra gud adto og di na dayto dadon sa hospital ampo lang tang master nya nabuhi dito may paywat to dadon sa hospital pero para na ikasugilon ya pila na istorya kita di gitan-aw sus ang akong basta na kay bation ang imong sugar bubo na modako na taas sus di taas may kay di baba ra pod ingon din tugay para bako dito plastic sus lainan ni gyud sa na pa may pasyente kay mo auto paabuton sa ni nga hospital niya tiga wa sila kabalos to gibati ba mo nang mamatay tag kataranta og way Ginoo kay ngano ipapaabot pa to makagawas karon na sil di for the meantime nga dito naalagay di hikay-hikayan po ka di man kay plastar oxygen kuan man din na dextrose man din na madali sa pila na istorya pag-abot na iningon man nga sir uban pa to sir peligro adto ka sa ICU sa tanan nga ginala ikaw ra wala makuat buang na di adto ICU di ko na basta ICU ka kay 50-50 naman na ha namo to nga ampo ko master og di ko nimo buhion naglitan na wala bagi ko nakita nga nay mga magwali sa PBC pero ako may tigplano sa mga panubag na di gyud master kay wala para gyud makuan gani si Ronnie sa kontra namo matod pa niya di siya ganahan ni Mitchell Bindilio mamati kay grabe mang atake gyud kat burod di mi kalihok pero pagtubag namo siya ana di ay nagtestimony si Ronnie karon mo na nga mas abrit di siya ganahan kay grabing pangulatan ni
Mitchell Bendilio sa Badista dito sa Dipunog. Pero pagkulata balos may permiro mo mailaw ta, maibabaw siya pagtubag labing ilaw siya na pila na istorya master. Pag-unsa na lang ang PBC master, samot na po ni Gayagaw kay Mugara na po din mag-inilugay na po din kinsay mahimong leader pa sa una. Kay bisang gani kiunanay ta na gani mga has magkuan-kuan na may dita kay balo pananglitan na muna nga kinsa na may padumalahon master pananglitan di ko nimo hatagan. Ya labi na nga pagkuan ako gikasab-an ko master damgop patay nasuko mas master ana magiputay binuatan nga sala nga kita ra pananglitan ni balo patay og di ta pasayloon diyan pag doon ako master mayong buntag master abit ko wa niya ko pamina ang nga ani pili disgrasya gi ko ani dos master walay mayong buntag ni Monoy na katakaitan ni awa na ko wa ko magsulti-sulti karon na ko nagsulti hinuktok ko nga peligro ni akong gibati day ani kay di ko ano boto upira kuha ang akong abdo ipakita gyud nga kuan gitan-aw pa kulos sana kulos no sana mi nga time kulos no nga ingon magpukus doktor nga dok unsa man niya nalibang ko dok na may dugo isa sana basta na itumi bahala ka niya para sa prostitute god ito yung mana nila god na karon ingon may pay wa ko magkuan niya ang ako paniguro isa nah kinahanglan tong susin niya unsa man sus dako na pud yung bayron ng yati dako magbayronon ko sa kaniya unsa di ay dok isa basig na ikulon kanser nimo iko niya dok ug na ikulon kanser unsa lugar peligro na dok isa di man dai man ng doktor magbakaka mo na kay ang ilang istudyo na nga dili ka pa sa motor kay og napay mahimo di na lang himo kay ikaw na may mag-unay pag higos-higos imong kaguol pero basta mga stage 1 pananglitan pa na sa ilaha nato na mo nang madunggan susihon na sen sus dito kos kuan room mga operating room luga ko minini atong ani kay tan-awon man to dito matay anesthesian ko pati sakita on ko agay ako pabati pero nagpiyaw ako mata unsa ni nga nagagay ang sakit ba ani wa pa man gyud gidusok pag dito pagtan-aw kamata ko wa pa ang opera ingon din ang doktor nga sa walay kuan diferensya imong kuan iko sa kato di ay paglibang nimong kuan ang imo tong almoranas ba nagasgas na hapitan sa kuan kanang nalibang ka mutong dugo salamat kay nahapitan ra ditong atong almoranas unya kada tawo na may almoranas ug may diferensya to mo nang mugawas to mo dito adili dito cancer pila ra istorya wala ko magpakaroon ko basta sige rag hilom-hilom ba sa nauna master taon na lang master ang PBC master pagkasunod adlaw nagdamgo ko nakita na nakos master hilomon mas master at pirmiro kita do kada istrikto ba kay ingon mas master nga tanawon gani ko ninyo mag itom gani kay kung dagway ay gimog doon di ba nagyon sa una sa ebanghelyo kay narabay tan-awon ninyo ko nga puti gani akong dagway maayo na akong buot itong lagom ko maldito ko anak hilom mas master pagduol nako ni master niingon mas master nga oy naon sa maday ka noy subay ko master na ko'y gibati master natandog man ko naputol di nakaamin ko di ko salamat kay nakaamin ako kay di ay ka paaminon nga sige lang di paaminon nawa na kay reject ka na may tatog pareha sa kuan nga ningon nga pauli sa dito kay wala pa moabot ang imong panahon diri ang espiritu na dito gidawat dito patay na to imong lawas na mo na nga kita og natay bation
pas ni Francisar, pares man ta Francisar. Nga moyo po si Cesar nga master. Tabangi ang taon ko nga maluwas ko sa akong gibati kay ako gining ialagad ni mo master kay mga evangelist man. Mo na nga kato di atong saad ato gitong tumanon mo na nga ni amutan ni ining mga hugbaa magkaigsunan. Mo na nga salamat ta kang master nga daghan pa niya katong uban na ikog lang gani kay kuha naman lagi unto